Ginapasalamatan sa tigpamaba sa Oscar Jensen ang mga magbabalaod nga nagahimo og mga lakang nga ikaayo kanila nga mga idaran, ilabi na ang bagong balaod nun nga nagaamyendar sa Expanded Senior Citizens Act. Sigun ni Celso Mendoza nga maayo unta og mahimong hingpit nga balaod na ang gidoso sa Kongreso tungod nga makaayo kini og dako ngadto sa senior citizen. Alang ni Mendoza nga gumikan sa maong balaod nun, mamahimong malipay ang mga pensyoner nga nagadawat lang og gamay nga kantidad. Karon malipay sa nga balita tungod kay matagal nagpagtagad ng atong mga pensioner nga gagmay lang ginadawat nga madungagan ani nga social pension kung sila maka-appeal na o maka-avail na nin hisgutang programa. Ang pensyonadong si Liklik Salazar, gamay lang ang ginadawat sa SSS, maong nalipay og dako pagkahuman nga nadunggan niini ang gidoso sa Kongreso. Sama sa uban nang hinaot kini nga dili na mulungtad pa og dugay una maaprubahan ang maong balaod nun. Tungod kay alang kaniya, dili paigo sa pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon ang iyang nadawat. Ang akong ginalauman ani, of course, additional, no? Additional income. Kaya ako, SSS pensioner man ako, 5 years na. Now, kung may proposal na nga, diha nga, 500 ba na o 1,000, at least happy na gyapon mi. Additional na po na sa among income bilang mga senior citizen nga wanay trabaho. Kahibaluan nga katuyuan sa bagong balaod nun nga gidoso ni United Senior Citizens Party List Representative Milagros Magsaysay nga madugangan ang pang-adlaw-adlaw nga subsistence, tambal o uban pa nga kinahanglanon sa mga senior citizen. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Casi sa Brigada News Jensen. Brigada News.